ingay. Ag nagitinasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembag abigat yo amin nga sa kapada papagayam. Manipur ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masaragan ti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At tumanin nga sumangbay ti programa, Dear Manong Nemi. Ganito ti pagkain nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawak tinimbag bigat na imbag aldaw na imbag nga oras. Kumusta kayo aming nga nga para papagayam mi? Please share this program and padanan nyo ti pagkasalitaan ni Jing Jing nga napolo man ti Bongbong Sot. Apeng nga tanga dasot na di pala ta bongbong lata BBM. Ngayon ti title na Bongbong Sot. Sino ni Bongbong? Anan? Uyo wanda nga ta ti Bongbong Sot. Baka mabongbong sot no hasta nga gaayam daw no ito ti klase. Di ba? Padaanan niyo mapagayam, ti makasalitaan ni Jing Jing. Nangarutan rugyan, papangayam nga ibasa. Ti makasalitaan, ni pagayam tayo nga Jing Jing. Nga napuluan ni ti Bongbong Sot. Ano nga talaga ang pakasalitaan? Ano nga maget? Noon niya ti pakasalitaan. Jing Jing, dyan nagsurat pagkatapos ti title na Bongbong Sot. Okay. Nabitas na ito yung istorya, amin nga istorya at yung natindas. Dear Manong Nemi. Kaslasaan ko pala apat yen, Manong Nemi. Ngem isuti pudno. Wen. Adon atawen tinapalabas. Kaslakala atak nga nagsubli. Kadagidi nga tawen, idi ubing akpay. Inadak pa lang iti elementarya, Manong Nemi, ket agaayang kami kadagidi kaskolaan. Kang kanayon, Manong Nemi. Agal-ala, linemangan, ket kang kanayon Manong Nemi agal-ala ni Bongbong, iso nga pinaghanan mi ti Bongbong Sot. No makasave kami amin Manong Nemi, hindi kat isumanin ti ulit nga agala. Uray no kasta nga awan ti klase mi, ket agaumong kami nga ubing, agaayam kami. Kanayon na tanga ni Bongbong Manong Nemi ti Bongbong Sot. Ngayon saamat kiti mabongbong sot Manong Nemi ti eskwela. Tanalaing ni Bongbong Manong Nemi. Adari kiti kundaway nga jaka amo, election mi, assignment mi, kahit adari kiti kundaway amapanak iti pagkasiraan da. May sang kamarin ti pagkasiraan da Manong Nemi nga kukwa mi. Awan ngamin ti balay da Manong. Tuwada nga kapsat, ni tatang na, masaksakit ni nanang na Manong. Iso ti mabatbati ti balay da. Iti kamarin nga pinagbalinda nga balay, adalaeng pagnaedanda, nga panganan, pagturugan. Ni tatang na Manong Nemi kas amok kat may nga security card. No kasta,
nga mapanan ag duty ti aldaw, di tatang na, irinto, tani bongbong, agraman kini ading na, iti sampay lang agbasbasa ni ading na, isuda ti mabati manong nemi, iti balay no, kamarin nga pagkasaraan da, nga kukami manong nemi. Tadakam idi manong nemi kat agnagnegosyo, da papakin ni mama. Aggatang da kadagiti agriculture products, aggatang da kadagiti irik, kadadamat idi daan nga kamarin. Nga rakraken kumaidin da mama manong nemi. Ngayon kabuta da simangbay ti pamilya ni bongbong kadagsabsabol tat mabalinda pagkasaraan. Entudo manong nemi ni mama ti daan nga kamarin, ako nana, no matarimaan nyo deta. Mapagbalin nyo, mapagyanan nyo. Sige, agyan kita. Agkasara kayo. Kasto ti bagbayad nyo ti makabulan. So manipod mat idin, manong nemi, arig na, karoba kami kinibongbong. At adiglikon daw idi, manong nemi nga, agkuyog kami nga mapanagbasa. No paibagbaga ni mama, nga saan kong idagdag kitibagik idireta nga bongbong. Tapangyarigan ni mama, manong nemi di pamilya da bongbong, kat kasla tayo marabutit ka no, bao, nga nagumuklaeng, nga nagbalay iti daan nga kamarin. No kas pagarigan ka no, tada pa nagkras ko kinibongbong, dinakjak ka no laingan aramiden. Jak man mo manong taubing kami matpala edi, nga may baga ni mamang, na adaywak, kan saan itong agbali nga karas ko ni bongbong, kinam talangana, bongbong. Kaslan sape hanga, haang agdigdigos. Agdigos man, ngam di mat aglodlod, nakadutagkab na. Kastamat iti manong nemi ti makikita kinibongbong. Uwad, awan mat ngamin kano, ti mangludlod kang kuana, tamasaksakit kano ni nanang na, kat nagdigos, dadumapay, kat adda pwede ganun dawi nga saan kanong agsabon, awan makita na nga sabon nga pagsabon. Nagtoothbrush man idi manong nemi kit asin kano ti panaka-toothpaste na. As in manong nemi amarigrikat da. Tabasaksakit ni nanang na hanga makapagtrabaho. Security guard lang ni tatang na. Sa adaading na manong nemi nga. Siyempre, narigat kano nga sakad ni tatang na iti panagbiag da. Ngayon magusto ka kay ayam no mampay mas asyanak no kasta nga mabungbungsot no kasta nga kanayo lata nga agala. At dapat di kadugundaway nga kunak. Bongbong, sublatang kan. Kakaasi kamat. Di kamat kami makatiliw. Kang kanain kam nga makasib. Okay lang, Jingjing. At tumit lang nga mga kamatak. Kat nung asta nga maasya na kung kang kuha naman nung nemi agpaala ako. Datay agpakita. Kung nanon to, Jingjing! Save! Kahit ko lang natulungan iso naman nung nemi tatno saan nga mabongbungsot. Kasta man nung nemi ti pa nakaamamok edi kinibongbong. Huwag. Agbasbasa kami ti elementarya, kaskolaan kami manipod grade 1, aging ka na iti grade 6. Kaya di sakbay nga nagraduar kami manong nemi na matangak ti may nga pasamak ajak kumakayat ang mapasamak kadakwada. Diyan mo tanangig ko kinina mama manong nemi nga adu kanon ti warning na kada bongbong nga masapul nga panawan dan ti kamarin tamarakraken kat mapabaro agbalin nga konkreto nga bodega nga pakaipanan kada ginanayon digiti gatgarangen da papangke ni mamang manong nemi nga irik kenda dumupay nga agricultural products kas kumatibawang ken nasonan. Talukam nga kakabsat manong nemi nga siyak tinaudi kakaiso nga babae duwa nga lalaki digiti kakabsat ko. Sagbay manong nemi nga nagraduar kami ti elementarya kini bongbong kas taon ti pungtot ni mama nga nagpamyanan. Ma, pamanam, nagpagtalawan di kiti jablo nga natagkid ti ulo na. Aging kakaragitoy, di na palang pinanawan ti kamarin, kaninto ni bigat, umahayin di mangrakrak. Bamat,
Ta para crack ko na dilatan ta ore at tadig di alikaman. Da umati na ako na nga alikaman ta sadya. Ngun mang kakaasi daw. Ano kakaasi? Idatado nga pawayway. Mang, babahin nyo na tan. Mangipas na kailangan ti sa baling nga pagbalin nyo nga bodega nga saan nga sadya. Kat sadya nga rodan ti bakante. Apay nga kasala mula isakit na di nga pamilya ha. Jing. Oo, ma. Sapo. Gabuta nagkaskulaan kayo nga nagkobingan kayo nga nagkasala na sigid kay gini bongbong. Ay! Aga, ano to ko na ako? Kanam ka nagkamaliak pa yan. Gabuta diyo amo ti bagbagayo, mamang. Ubingak pa'y. Amok niya dito at natin panunot yo. Sapo ya. Noong ka mapasamak. At mariklam nga nasinged. Kakasla na panangisakit mo kini bongbong. Kato, masya na kato. Kakaasi na nga ron. Asin ako matirumbing nga kaasyan. Nasaan nga dagiti nakakaasi. Kaasyan ko mga dagiti saan nga nakakaasi, mamang. Ahoan. O, tinakakaasi. Una nyaman dita. Basta negosyo di pagsaritaan. Business is business. Mawatam. Di mo kailangan maawatan jing-jing taobing kapay. Sinurot ko manong name ni mamang. Kat napan siyempre iti kamarin nga pagkasaraan nga kukwami nga binulan nga agbaybayad manong name da bungbong. At di da bungbong manong name kan di kapsat na nakapasungad ka na kami. Hoy! Siga bongbong sat! Mama, saan ka sa panakisaritam kinibong? Hindi na pa suro! Abi kami simurot ka, ha? Kasaritam ito nga na siya ata nga kasta. Nagagabay niyo, tao daw mo. Abi nga amom di kita bagbagam, ha? Talaga dan sakit pa nang sakit mo kada na pong bugsot? Mama, nga dito. No, itatawid nyo nga sa nga pulong ito, at nagkinawat ng tapo sa'yo? Wala na maawan. Kung amin, tulungan na ni Bongbong iti Simon ko. Sa dudigit susuro no kanya. Dula amin. Hey, Bongbong Sot! Ay, apay ka din na. Nitatang mo. Napan nag-duty. Amoy yung nga security guard isuna. Amok nga security guard. Nga sikyo. Jesus apo ya. Ana, naka-empake kayon? Imbaga ni tatang nanang ha. No, kas pagarikan ta, umay kayo kat nagpagpakaasi kami kada kayo. Nasaan takam ko mapila papanahon ta. Pinakita ni tatang ko nga pag umakaran. Yawa na yung bibiyang ko no. Dapat yan. Abus na talo lang nga saan ka nakabayad. Okay lang. Datamat umanay matanda ka tulong ko kada kayo saan kayo nga sining-singerin talo nga bulan. Tamok nga data nanang mo data inam. Kaya talaga nga matmatay saan kabuti sakit na. Uwin nga ron nana. Ngurumbay kumapay nga may hospital ni nanang. Ngayon madanta nga urorayan na lang. Hindi papatay na. Masyang kayo kumakada kami nana. Duwaming nga style mo. Bongbong Sot. Ala. Ayun, dahil kabay lang nga bagkatan na kita gamit yun dito. Ha? Inka i-kartunen, inka i-kuriboten, inka isuputen, inka i-kartunen, inka isakon. Halbasan na kat pumanaw kayo. Una na, saan nga makatakdir na nang sa ajak mga bagkat. Uraik pa lang ni tatang. Hindi kaya ba ni tatang mo? Ito, rapinto pala no sumangpet na. Ayun, susam na. Huna ka. Siyakon. Di ba pan mangisako ka na kita arwatan nyo? Da irwarkon. Kit data nanang mo nga naidalit. Guyudag latan data katre ng irwar. Uno, susapo. Mama, ano nyo kung mga kasatarmidan nyo? Naulpit kay launa. Sige man jeng. Naulpit na ka doon nga panawan ngayon ko kanakuha na. So nga naskin nga pumanaw dan. Bakansyan na ito nga kamarin. Gabutain ton bigat. Umayan din nagrak-rak. Kad na mapagbalinto nga bodega. Sementado nga bodega. Alan, agli siya ka tapagdaak. Sakti mangi umukon ka na kita arhuwatan nyo. Jablo. Magisumit manong nami nga adwa nga obreros mi nga naira na nga lumabas manong nami isunti inaiban ni mama. Ay!
Duming! Kaya na mundo, magatuman. Ay, ma'am, apa ka din? At nakagaan doon, ma'am. Nagapuan nyo. Napamikita talaga tayo, mabaling nga bunagan nga Eric, ma'am. Dito kayo. Dito kayo pa lang. Makain. Pero, ma'am, lang sumrek kayo data kamarin, no, anyaman din kita data, anaskan nga, irwaryo amin nila. Isopot nyo, ikarton nyo, isako nyo, kaya dumapay. Asan kan nga reklamo, pay? O nang, urayan tayo kumapay na tayo, ni mang Oscar ang ama dito hindi si Kyo. Ang imbaga hindi pa ilang talagang bakansyanda na pinganganag tungpal. So nga mati na. So nga na kayo tayo mangokon mangiruar kada kinaskan ngiruaryo. Manong nemi sang ko nga naanawa idi ni mama. Kadito talyawek ni Bongbong manong nemi suda ngagkapsat. Kasta unay ti sang sangit da. Inasitkak ni Bongbong, Bong, asyansyakan ka ni mama. Di ba manununti kita? Kinairaw da amin nga gamit mi. Pati ni nanang nga nakaida, naidalit iti papag. Di kan irwarda. Nataraminek. Di ko ang tapigla manong name nga nagkulagtit. Bong, Bongbong papanam. Hinakayaman ni tatang. Ngayon tayo ito yan na ora, agtartarayak, ora awang pangluganak, agtartarayak tayo pagkamukin ni tatang, ngakiruadan ni nanang, ipakamukin ni tatang di amin. Ohan manong na minagunos pa lang, di panunod ko ng amok nga saan nga naing kalitikan, ti kasta nga aramiden no imbilin ni mama. Nairwardan manong name nagidi amin nga gamit iti kamaring na makitak dita nga nagitay arwatan nga tiladdan ti panangikawil da iti lunglungan kastamatan nga inwardan ti papag manong name ginuyod da inulod da ti papag manong name nga ayan ti nakakaasi nga ina da bungbong ken ti kabsat na masyanak ay man tilangan manong name rumben ko mga da ti ospital api ngamin nga kasto lang nga ti kinarikat ti biyag na. Ape, manon lang nga tayo ti sweldo ti security card. O lang kami ti sabali nga pangalanda ti pagyananda no saan nga dito kamarin. Sakit ita. Kasla tawan anyaman na. Kasla nakarakaro peng ayop ti pangyarigan ni mama kanakwada nga basta latan papanawan ba ida. Aging ka manong naimi nga dimtengen damong bongken ti amana. Ngay na kayo no purme pa ilaeng. Ay, ibang tandakan. Masiribid na tibong buksot ng anak mo. May nakinaibaan. Tikat alis to ng ating marangan nagdimanon siya mo. Kat ita, ada tricycle yung imay dito eh. Apaw ni maten ti ulpityo. Absat? Ano ulpit? Nagado nga aldaw nga kang kay ti plaso. Ibaga kang kang sumarak kayo na sa di pagkasaraan nyo kapot na. Ito na nga, dati kamarin marakrak at may patakdal nga konkreto nga bodega. Dapat gundawin ko ka, di ka pa sininer talo nga bulan. Sa ita, niya ulpit ako na. Di kailangan masyan ti asawa ka sa tilanghana. At daniti kanag. Inroar yun, ito unig ti kamarin. Nagpapakasi pa rin doang anak ko. Kat ori aging kanan kumain ton bigat. Tababaring na makasara kakto. Lawarin! Pangalan kayo. Ilalan, makamukan. Basta di ka din na erwarin sa mong isang sirek. Gamutan eh. Napadlakanan ti kamarin. Di kayo makastrek. Pumano kayo dito eh. Solar ko dito eh. Bakala kayo di biyagyo. O an di bibiyang ko ka na kayo. Buisit! Manong nemi kahit ko kuma nga tulungan dad bongbong ngem kinuyot nakmet manong nemi ni mama. Ano pala kitain dita? Ha? Masyan ka kadakwada? Adat may tulong mo? Ay sumurot ka kadakwada? Alala, sumurot ka kahit mo. Unoy kami dat kwarta. At ang kwarta mo ko ba? No kumamabalin, mama. Kit Santa nga basta papanawan nida. Makita yung magtilangha. Doon la amin. Adada nga sanda kang italtalak di kita katatao no kasya mida.
Teko na ako, 3 bulan nga saan ko sinigir, dati upa dati makabulan. 3 bulan. Nakadado nga aldaw nga inted ko katakuha dati, plaso da, tapos na makasapog dat pagkinanda. Mama, talaga nga tamad nga wanti masapulan da. Ay, mga nagawitan! Agawitan umay kang! Kabayatan manon naming adayo kami kani mama tumaltalyawak pay laeng. Ngawan di sa bali nga nakaiturungan te matang ko no saan nga ni Bongbong. Arubos na kitiluwana nga mga isusurot iti pa nagkita na kada kami ngumad adayon. Irinto manong name ta sinakruyen ni tatang na timasaksakit nga inana. Nadya kamon manong name. Noan yan ti si marunong nga napasamak. Tadyak meten makita ida tana ilingid kayo meten iti masungad nga balay manong name nga nalabsan mi. Naidin manon nemi, tinaudi, apa nakakita kini Bongbong. Tayo ti eskwela manon nemi saan pa yan nga simrek. Wen, naman pa'y, malmalpas idin ti klase manong. Saan nga tanga umay nga graduar? Uri the graduation program, graduation day, elementarya, manon nemi, saan ko makita ni Bongbong. Di kahit nga sawen, saan nga nakagraduar iti elementarya, na di mat imay naggraduar? Yung sa bagay. Uri saan nga imay nagmarch, saan nga naggraduar? Malay, na-error naman tayo naging gana ti grade 6. Api nga saan nga tanga imay? Nakaadayo nga tatay na pananda, nga nagkasaraan? Ano nga tamatin tinapasamak kininanang na? Inton kano nga tanga, makita ko man ni Bongbong. Kanabi nga mga sakit ko ni Bongbong. Gabo nga ta nakakaasi. Gabo nga ta nagbalimit nga nasingit iso na kaniyak, ngayon singit na matibagi na kaniyak. Makita ko pa nga ta ni Bongbong. Dagita manon name ti sumipsiplot iti panunod ko, ken saladsud ko iti naganus nga panunod. Iti pa naglamas, ti panawen, manong name, naggraduar, digiti duwa, kaapsat ko nga lalaki, ti high school, sa da nag-college. Aw, mati problema, ti pa nagbasa da, manong name, agsipod da, da nga road business, da papaki ni mama, nga aggatang, buy and sell, manong name, kadagiti agriculture products. Agpempenda kadagiti niya man po agriculture products sa erik, bawang lason na kadagiti adu nga bodega sa damat na kitay truck nga drakkel nga agbunag nga deliver nga mangipan ijay abagatan no sa dinuman itinda pangilakwan man. Nagbasa kiti high school siyempre kiti napupuutan ti panaglabas ti panawen nagraduaren ni Manong June nga inauna nga kapsat ko iti kurso na nga accountancy. Nagratwarak matin ti high school manong nemi ket kursok met accountancy ta kahit ko tagbaling accountant manong. Irinto tani manong Richard nga manungek nga nagtenga kada kami kini manong June. Kina maestro met manong nemi ti kayat. No may kayat da papa kini mama at kanumet lang mang tawid iti business mi. At ako mamat mang kurso iti business management. Mabalimat kanya klata. No siyak man ti makatawid kas pagarigan dito nga business na siyak ti murdag. Di siyak to. Ti mangituloy manong. Iti buy and sell. Kadagit ti agriculture products. At dapahin manong name farm supply me. Kapag katangan, apaglakuan iti abuno, insektisidyo, kanda dumapay. Iri man nagbasa kiti college manong name adu, di kiti agar-arem kanyak. May sa kadakwada manong name ni Alex. Hi, Jinjing. Hi, Alex. Doon ka nung haklunan na. May kami dito nga iti panunod ko eh. Tapay. Kaya nagbasbasak pa ilaeng. Kumusta gaya ti pamilyayo?
Wala, oan pa nakalugit, tinegosyo da papaki ni mama. Siyempre, baknang kayo, di ba? Hamad mo ako nga baknang. Adala mo balin mi? Gabot na, siyempre. Ag negosyo da papaki ni mama, samat nga mabaling nga ag negosyo da nga sanda nga ganansya, siyempre. Nakaraduari ni manong ko, sumablat tumat ni manong kong Richard. Ito na ito nga tawan, ang graduar to. Kalpasan ti makatawan pa, siyak tumatin sumablat. Siyempre, ag-aasawan tumatin ni gini kakapsat mo, di ba? Agpamilyadan tumat. Sikat ti burdak, di ba? Sikat to tagtao dito negosyo. Napintas ti balayo. Napintas ti balayo. Una, siyempre, balay ti negosyante. Ato pa ilugan nyo. Nagiti freight truck me. Service car. Siya kumapay angam. Tsak ba't pa nagsusurong ang maneho. Susurong ka ang drive. Yalang ka ti lisensya. Mabalinan. Kasla jak ambisyonan. No mabalin mo, no adam, may gatang, iragalo di parents mo, magbaling nga kotsem, basta pero susurong ti maneho. Dahil doon nagtrabaho ka, adad bukod mo nga car. Siyempre, may bagay to keng ka, tumong opisina with bukod nga, with napindas, nga lugan, no kotse. Guwapo ni Alex, manong nemi, sunarahan ta dyan ka mo. No, apay nga, awan na isang sangayin nga mariknag kang kuhana. Adaki din manong nemi ti Portrait College. Editan. Magmagnaak. Rumrumar manong nemi ti gate. Liblipas ti klasik. Kasla, diya ka munuhan niya nagparig na kanya. Kinamakam ko. Kinuldin ko manong nemi di abaga na kalpasan na kita timalyaw. Bongbong? Ay, sa nga bongbong tinagan ko? Miss Beautiful. Kaliglikod mo kami eh. Kaya kami pukis mo. Sorry okay lang. Siguro, gusto ti pasamak na pinagsabat ti dalan ta. Siyak ni Arnel. Siguro ka. Sige, andagan mo. Jing. Manong na yung minuliklikod. Di pa nagplastar ti pulo na, plastar ti buok na. Ken, iti kinakayumanggi ti kutis na. Kasla ni Bongbong. Teko nam nga slahangag digdigos. Dadhangag lod-lod-lod. Nga gangela siguro kastat kutis na rito nga Arnel. Ay, ganda nga siningam ti panagnak. Mabaling ka din nga awisan. Come on. Early dinner. Manong namin tsakla kahit na mapapainan ni Arnel. Pinagustuhak. Ngayon nakita na kami ni Alex. Ditalyawag na Alex manong nemi. Nakadatadan di ba nakita na? Bibiyang ko pa Agimon. At akat pambaranangot ng agimon. Nagtungpalan na manong nemi. Nagbalindig ito nga tuwa anipingat nga karibal. Na Arnel kini Alex manong nemi. At ano kini kundaway manong nemi nga nag-date kami kini Arnel. Kasla aggilap-gilap nagpla-flashback manong nemi. Tilangan ni Bongbong. Iti imahinasyon ko. Tada na gito kundaway manong nemi nga kadigdigos ni Bongbong nga aday ti eskwela nga nabasa pa lang ti buok na. Nga no kasta nga kumita kaniya nga umisan. Umisan makmet. Sunalang ta. Madlaw lata. Nga digiti arwaten na siyempre. Hanon nga nalabaan. Tadi ba't makalabat ti inana. Nagsipod ta masaksakit nga road. Baka isulan ti maglablaba. Pasaka saan nga masangon itatag na tiglaba. Teko na nga dukman sa ti arwaten na. Kan talaga nga. Nasigat iti pa nakaludlud na. Kaputa. Adutek kab. Kasla tilangan ni Arnel manong nemi. At nagiging burik-burik na. Sinudsod ko nga kang kuha natin minsan.
Abi kastat kutis mo, Arnel. Ah, kasto nga talaga. Ino ka tipuon nyo. Si Kamat. Iti Kalayan Island. Ah, taga dyan ka. Kasarak lang dito eh. Dito ang basbasa. Kasi ito kotisyo. Kasto ti kotisyo nga dadumag yan ti igid di paybay. Apay. Madi? Mayat. Unique. Isot pangayatam kanyak. Arnel, diyan ka mo. Parparigatam lang tarik nam. Agkaribal kam kini Alex. Ni Alex, mestizo ti langana, di ba? Yung langana ti kaslaret ay naluyak, di ba? Si Kaman, naluyak ti pangyari kam kini Alex? Oh. Naluyak meaning hanga nalinay. Si Kaati hanga nalinay. Nakusel ka. Adan asawa, dagiti duwa kakabsat ko, at damat bukod da nga balay. Napinda sa matitrabaho da, manon nemi. Nagkadawarak maten, manon nemi, iti college, at damat trabaho, mga opisina. Adan bukod ko kotse. Intultuloy manon nemi da papa, kini mama, tinagnegosyo, and then, dimteng ti problema manon. Agap-apan di kiti naganak kaniyak. Siyak nga rod tinidan nakadakwada, nga po nga rod ta, siyak ti borde. At adagrigon daw nga naladaw nga gawid ni Papa, manon nemi, makariingak tulaingen into nagap-apad. Awan sa bali nga pag-apaan da no saan nga babae. Nagapukay ti babae? No kaano pa nga lumakay kan, Ronald, di supay lang, di pa babae makastoy. Di ka nagbababae doon pingpere kita nagta? Nakapaspas na ka ng negosyo? Itakid din? Ma'am Claudia, madanas ka nga paggastusan ta. Napaadal ta na kita nagta. Siyempre. At dan bukod na nga pamilya, awanan ti problema ta katakwada. So, dapat kit di mangtal, payang, supawa. Ano nun tang umarte-kwartada ng Jack pagbabae? Tabakit kamatan? Kastan tumanten adad tatiriyaw ni mama manon nemi no kasta ti mangig na kini papa. Nagsapol ka nun ni papa ti ubing na para presko sa diwa tabakit kanumatan ni mama. Tilad dan tumaten manon nemi ti magamatan ni mama sa naibakal kini papa. Mabanat tumatan agan anawa man. Siyak tumaten ti agong ungit. Hindi ka lamabay ti karuma. Kasi kalasukin pusa. Sumarta kayo. Ibabayin kayo. Ibabayin na kanak kayo. Ay, ibabayin ka na kami ha. Pumanaw kayo dito ng malay. Yan tanga, naggraduar ka ba ng trabaho? Mag-asawa ka. Pumanaw ka matin ito. Tadwa ka malaki ni Mang Mamon. Isus po ya. Ano nga dapat na sakripisyo? Ganang papaadal ka na kayo, irasta ka na. Pagan suyak mat na. Naubak ba tiniti inayo? Diyak pa lang rumahal sa bale. At doon tiriri ni mama manong nemi. Kaya nang asawa ni tultuloy ni papa, iti nagbabae. Numuna ta, ikasera na ida. Saan lang may sa dududua, tal-tal. At da babae, da arak, at da pa sugal manong. Aging ka, ngayon inot mo ten manong nemi, nga marpuog tinegosyo. Agsangsangitan ni mama manong nemi. Agsagsagaban ti inak. Mama, hindi na ito yung tinaramidan ti amayo. Dakay man ti magsarita. Imbagayo man kada manong. John kini manong Richard. Ang kasarita da ni papang ka di. Imbaga, ayam ta ko nada nga ro din. Di mon maisuro ti lakay. Ti rason kit ti amayo. Ano nung kumanda kita nga kwarta no di mo pagragsakan hamon to maitugot iti tanem mo ko na. Napi ko mamat na mama, no na siya, ti pa nakaitad na.
nga saan nang aramatin ka rin babae na. Tutulungan na kanwa rin babae na. Para parag sa akin na ida. Kat siyempre, makasapulan damat ti kwarta. Di suportaran na ida. Kaya damat tan kakabsat yung kanakuana. Sobramat ni mama, ni papa. Wala ka rin sobra. Awanin tinegosyo. Awanin di kiti trahak. Naisalda nga nailakon. No labsak tag sa ukat na itulaingin balay tinabati. Baka pagtungpalan ng tulayang anak. Baka no, maisalda pa yun dito yung family house. Kasaritak ni papa, mama. Siyak, awanan ti problema yung kanya. Iti kanito nga song batak ti may sa kada kita garaaram kanya. Iyawid ng patin di balayda. Ag pamilya akmatan. Ayam na mabaling ko, bakit? Sana kaso ti pagtungpalan nyo. Okay lata ko matrelasyon nyo. Kasano na mama? Nagmay masakan ton dito eh. No, adanton ka din na ni papakarig di ba? May sakarig di babae na. Kat agmay masakan dito eh. Tay tulok mo ko mga agmay masakan. Nga sika nga burdet. Nga namnamaig nga sikat mga sister kanya. Tapay. Talaga ka di kapilitan ka obligasyon ni burdet. Nga mga sikaso ka rin naganak. No daasim. No makaasawak to nga rutisang nga makaawat ay ipanaw nakto dito. Di agmay may saak to. Nilagid din na yate kasto nga nagbambanagan tayo. Awan ta sa balay aking basol nga saan nga na di babaero sa godor nga amam. Nagtungpalan na nga talaga manong nemi nga tilaengan balay miti na bati nga sa nikwami. Naisalda nga nailako ni papa manong nemi rekitiya sa nikwami. Awanin tinegosyo. Sakat dimteng manong nemi di pasamak nga di mi pulos ni namnama. Ini padamag da kada kami manong nemi nga napaltugan ni papa ket naitaray ti ospital. Hindi mapanag iti ospital manong nemi nga nakitarayan na naamuhak nga dead on arrival ni papa. Sakit. Abaw na mata na pagtayang manon na imi. Awan ni papa. Si maruno ni papa nga napukaw kalbasang nga napukaw. Dagiti sa ni Kwame ka po iti narabid na panagbabahay kan panagsugal. Man, nakamansayag di bangkay ni papa iti family house mi. At dakam amin nga kakapsat kang runahan na kini mama. Kan ti pamilya dagiti kakapsat ko nga dan asawa. Nagpanas kami. Pati dagiti dati idi nga empleyado tinegosyo da papa kini mama, dagiti kakabagyan mi, natulungan mi man unusan. Nagipagladingit naman. Nga awanin man unemi. Ti amami. Nga nanggali kagom idi nga nagnegosyo, nakabimpintas ti piyag mi. Ta nakaadal kam amin, dado pa lang dagiti sa nikuha, nga binurbor namat gabot sugal ken babae. Nga gapoy ti babae, isot motibo tinang papapatayon da kadak ken kuana. Nasakit, ti pa nakapukaw ti may sangama. Ngam kunada, nasaksakit ko mamanen, no nasapa ti pa nakapukaw na. Nasaksakit ko mamanen, ti pa nakapukaw na. No, nagtalinad ko mga nasingpet isuna. Yung kunada, dapat maganap, ti babaero ken sukador. Ni mama lang ti ama manong nemi. Kaya nung kasta nga kitahik ni mama, manong nemi, diyak mo iladawan no, anya talaga ti adatirik na. Mama, awanan ni papa. Basol na. Pero may unay tikas kay kuha na. Mama, si maman sayag ni papa nga, kasla,
Ada palagura yung kang kuana. Nasihat met awanin. Awanin nga magsakit kanyak. Awanin ti pampanunutek. Nga daiso na ti sidong ti sabali nga babae. Ti panunod ko natayan ni Suna. Kat sabi ko mata makasak lang. Iti likodan nga managbaso ni Suna. Sabi ko mata sakbay nga nagsatan ti angas na nagpakpakawan kinabot Diyos. Mama, di tulok. Nga gabutawanin ni papakit na kayo matindi sumarno. Tada ka di pa nga rin serbi tibiyag ko. Mama, nabinas nagbiyag. Naawan ti problema. Awan ti problema kmat ka din nata. Natay matin di poon ti problema. Jing anak. Na, saan nakapampanawan? Ganto na may tapunan ti bangkay ni papang mo. Awan ton di kakapsat mo, sublidan ton di droga. Sabi ko mata, agpaot ni Inday, akatulong, ngay sulayan tinabati. No mga asawa kan tuwan, no makiasawa kan tu anak. Saan nagtuka mo apang panawan? Ano serbi na ito dakil nga balay, ngay sulayan tinabati? Kapakalaglagipan, kadagiti rigrigat midi ka ni papangyo. Iti panagnagnegosyo mi. Tapati dagiti bodega. Ay na, agraman nagdisuan na. Naisalda nga nailako. Ti babaero ken sugador nga amam, nga itakit saan nga mang anges. Mama, katuwan. Saan tayo nga kukuha na dyan? Bodega. Pinagbalinda pa din ang balay. Malagip ko lakit nga ron, mama. Anat malagip mo. Dadyakin amyanan nga bodega. Ay, di kamarin. Ganagyanan da naganan. Nalipatan nyo, mama. Dili kaslawan ng yaman na, karkaro pa yung ayop nga binugtak yun. Nagbaling kami, hindi nga naulpit, mama. Ang ka naulpit nga bagpagam. Basta ratan, pinapanaw yung idi. Ay, awan di basol ko rin, ay. Atong matgal daw idi, nga ni kagida di plaso, tap numangkita na ti pagkasirhaan da. Nagasin nyo, napan nyo pinairwar, di gamit da, agraman ti masaksakit nga ina, ni Bongbong, Bongbong Sot. Manang met. Sa dino nga tayo tantiyan, nagiging nga pamilya. Parang kung nakakat ng bayagin nga natay, ti ina ni Bongbong Sot. Ni Bongbong Sot. Saan nga ta nga na Bongbong Sot latan, ti elementarya. Nag-high school nga ta. Malagip yung ida mo, ha? Kaya malagip ko. Ano't malagip yung kadakwada? Minsan na kita nagkasera dahil ti kamarin, nga saanin nga mapakairanodan, nga magkabuta adumot kasapulan ti nayon ti bodega, iso nga pinagbalinte nga bodega, hindi dahil. So nga pinapanaw yung at tangalan yaman na. Nakakuri ka, aging kakaliga na gito, hindi saksakit mo pa lang na dyan nga Bongbong Sot. Malaglagip ko pa lang, mama. Isus apoy, manong nga taon tinapalabas. Basta di ko nakanaka. Awanin ni papang mo, may tabon ton. Awan to ti pagproblema ako na pampanunutin. Sabay ko matasan na kang baybayaan. Awanin ti kwarta ti bangko. So magastos iti panaka imansaya ken panakaitabon ti amayo ti dapat-bati. At ginastos na gimpasogal naman kada yung babae na. Awan na pulusan. Natulangin nga balay. Ganda kayo. Na pinaadal mi, nga nakaadal kay amin. Saan katamat nga baybayan, na naruna kang kaanak. Huwag naman mga akong pagtanakan nyo.
Sanda kayo, abay pa yan. Manong Nemi, nagtultuloy nga ron, pa nagtrabaho ka pa ng opisina. Dede bagay din mama, manong Nemi nga siyak timang tawid iti negosyo. Awanin ati tawid ka negosyo. Tani nga ron, kat awamatan. Di family house binto kas pagarigan lang manong. Aging ka manong Nemi, nga saan matang nga nakaanos na inday, kad nagpakada kaniyak, ma'am. Tapay. Ada ka di problema, Minday? Amat nga narikat trabaho mo dito ya. Nimatlangin mamangkot as-asikaswem. Napli ko mamat, ma'am, no? Saan nga nakaungungit? Pagsawsawan ng tagakadakas. No kasta nga, adalang jak matungpal nga dakos. Jak marigatan nga nagtrabaho dito, nagbalay, tinalawang nga nakaykaya dalusan, taglawlaw dito nga balay, di pa nagdalus ko. Ngayon, di ugali ni mamang mo. Di akong manusan. Imbers ko mga balbaliw, nagsingsing pet, ngayon sa yad-ada naman. Pasensya ka na kini mamang. Matinding problema, ma'am, Jing. Gabata, nung nadalos, ti uneg, matagwara. Diyan lang tapok ka. Habang nga saan masusar, hang makutkuti, di kiti kwarto, kada dumapay, tapok. Kaya mat ni mamang mo nga dalosan ti bukod na nga silid. Kaya mat ni mamang mo, timang luto ti kanan na. Kasi kamat timang luto, pamigat yo, ti malaal daw sa agawid kami. Dito lang nga, taon kat kadwanan ti aldaw, nantakat ti pisina. Kasi po lamad lang agpamilyak matan, ma'am. Kaya rin, ma'am, pera da pamilya, mituloy mo ulit nagserbito, inday. Sorry, ma'am. Makita kailangan sa bali. Tsakon maanusan ni mama mo. Anya naman ti ugali ni mama, hindi mo anusan. Naungat. Uri awan na, kaungat na. Pagsawsawan na, nagkakadakas. Oo nga rodan manong nemit na aramindak. Dadi si Mreka kiti silad ni mama. Ma, awanin ni Inday. Di na siya at awanan. Alam, mas pasamak ka na kayo, ya? Abay, nakalata kami ito silad siyo. Kaya rumarak ba't ka? Abay kami nga di kayo mapankada kiti dati nga amigo yo. Abay, di kayo relax. Papanak ko ma. Akit, hindi kayo makimarites. Nga, wante sa baling topic mo sa amot lang ti pamilya tayo, dedi amam. Kahit iwasan nyo, liklikan nyo na ito nga topic. Bayan mo latan na, kasoyak latan. Ma, ubing kay pahay. Kahit yung ka din nga doon ni Papa. Ma, kahit may palaga kakabsat, nga napahaw ti biyagyo. Di ka di mailiw, ka na apo ko yun. Kaya yung mga ita kumamit, ihil dito Kitsi ka, makiasawa ka na apo ko. Bayan nyo, taklo nagto ni Arnel. Basta di, tulok mo, may dalit kayo. May kinmangkin agrupat kayo. Papalanta, indag pa check up kini doktor. Manong Nemi, pinilit ko ni mama. Diyak ang muno apay nga. Kas lang kabutag na ti doktor. Dati mat manong Nemi, noore di adda, nasalunat pa ilahin, kas lang natay, di na kayat nga, adda madi nga mariknana. Iso nga, agpa-check up nga dakos. Namita manong Nemi, kabutag na matin ti doktor. Gaputan na pilit ko manong Nemi, ti resulta na agawing wingi-wing ni doktor. Doktor? Imbagta, napilit mo ni mamang mo. Ngayon may kaniyak, tapno, ma-check up ko. Nabayagbat kami na, nasaan ngayon may dito eh. Dati-dati kat ni Matli, nga umay, o rin ng blood pressure lang iti umay na pakita.
Amo makit sa timay sa nga pasyente agad oray no awantian niya mga nakana nga sakit na wano sakit na sa pulat ni matlag pa-check up na naroon na basta nga bumakit wano lumakayan. Awang kas matlang konsulta di doktor. Ada ka din nakana nga sakit ti ina, doktor? No saan nga kabaylan ti agas? Talaga kasapulan ti yung operasyon. Kabutan na skin nga may katisiso na bukol. Dito tinaskin nga magatang. Nangingina dito Kan masapul nga matungpal ti gusto nga oras sa panagtumar. Kasalitam nga na siya ni mamang mo. Tanukas ta nga sa mga bantayan, ipalagip mo keng kuha nga agtumar. Ti nga oras. Tano saan nga masurat ti ususto nga pa nakatumar dito nga agas. Awan sa Sarbina. Sayang lang ti kwarta. Iso nga sikat pangibaga ka na gito Tano yung kasalitak kami ni mamang mo kasla. Hana nga dengdengan dito kahit kong ibaga. Sige, doktor. Sinulsot ko pakit kang kuha na kahit mo ba iti maimbaga no saan Ano sumbat na, doktor? Siyempre, kahit ko pa ako na. Sige, doktor. Anong saan nyo lang tikinangina na kita nga agas? Kaso nakapaot na nga agas, doktor. Obserbaran dito makabulan, 2 bulan, ginganit 3 nga bulan. Nukas pagkarikan, tas saan nga mapekto na ita, nga agas, iti 3 nga bulan. Kasapulan di operasyon. Depende no, kasunod parang tulong di pasyente ti bagina. Iso nga kasalita mga nasyat ni mamang mo. Tapno amo na matatulungan ti bagina. Manong nemi ag problema dagiti kakabsat ko. Gabuta isumadlat ka nun ti papanan ti kwartada ti pagsisinoblatan mi nga gastusan. Kadagin nangingin nga agas nga tumarin ni mama. Dito ta ni mama, manong nemi aking ganang lang iti uneg ti balay ken arubayan. Nga kasapulan ko mamat nga maka langam iti presko nga angin, mapangkam kumay ti baybay, ngam dinamat kaya. Dinamo nga tulungan ti bagina manong nemi. Ket ni, agreklamon da, manong ko manong nemi. Awanan ti may ted mi. Agap-apa kami pa ng agasawa, kiniipag mo. Kamuta, ti sweldo, mapapangbilatan ni mama. Kasama na dagiti anak ko, dagiti ka-anakam. Yan ang arod pangalan, ti pangarod, manong ti agas na. Kita sweldo, umot problema kaya ka, kapag umot pa asawa, umot pa pamilya. Ikasa nung arod din pa nakaisagana ti masagbayak. Kaya daor nung mo akito sa rem, ahumpahin, isupay ka din. Ay, kituwan. Nagpapada tayo nga amin nga masapsapulan tayo, itid tayo kong kuwana. Nagtalo nga bulan na yun. Ahon samot pa nagbalbaliwan na. Ano nga rin manong? Itulog talatan? Ipalubos talatan nga mapukaw tamatan ni mama? Saan ba nakasta Una tayo panagsasaom kasi palubusan tayo matin ni mama. Yan tangi. Saan tayo nakasapulang? Asta. Tama pa naman tayo danunan ni tata. Uno ni papa. Manong. Kas may sanganak. Aging nga danto pala kabaylan tayo. Saan tayo itulog ka basta tamatay ni mama. Aging ka nalpas ti 3 nga bulan kaskas di manong naming nga awan ti pagbalbaliwan ni mama. Umres ti bagina. Matmatayan, nalabsak ti agsaw kat mapatayan manong naming. Pilit manin ngayon confine ko ito ospital. Doktor. No kasapulan ti operasyon ng parehong yun. Tapno maispalpay. Talaga nga rubeng una dito ti kabitan nga panawen. Ngayon na risgo sa may sa langina. Nakasagana ka kading mangtad. Mang deposito, iti kagundua, ti balor, ti operasyon.
Kasano kang inanak, doktor? Mga kauray no, ilako yu ti house and lot yo. Baka sampai ko manay. Ha? Sa isa, kasabulag na gini kakado ka, doktor, tapos sigurado. Saan lang ang sisya. Naging specialista, may pagkatigas na sakit. Ano yung kabilangan takta kayo, doktor? Saan? Sa anak mo na specialista, tigas na sakit. Malaksid no, makalatay ka rin na alaling ang doktor. Paisot manggarantyar, no kasunod ti panagkam, tsansa na nga, makalasat kalpasan ti operasyon. Ulitek. Ore nga tanong isaldaw ni lako ito balayo, ti family house yun. No baloram ti, adaking ka pa ng balor, baka sampay ko manay. Kahit yung asawan, doktor, itulok mo itatan nga kakabsat, nga matmatahin ti namin. Saan ka di nga karabangan nyo, tiwang ispal, ta sinuman nga pasyente? Aman. Ang yung kasapula mimiti, mawatam na kahit ko sawan. Inusyak lang gamot na family doktor, dak, nasisingad tayo. Okay, met. Ore bagay na di 20%. Ang yung Manila ta, pangalan ta nga kaya duma. Sa mesa, nusisyak lang ko mati mga sikaso ng mga operarte inam, okay lang. Ngayon kasapulan nga ti specialista. Ngayon kasano ti bayad ti specialista ti kunam. Nangina. Sige, pagkasasalitaan nyo nga kakabsat ti amin. Inuwas pagarigan na kaya tiyo, kanta kasagana, ti kwarta kasapulan, iti kapitan nga panuwen, may sangkat ti presyon. Kakundak kumandohan, iti amamok espesyalista. Manong nemi nagkumpable pulos nga awan ti may tulong di kakabsat ko. Ilako mo. Ilako yun ti balay. Kaya pag yun ang mingarot ka ni mama. Kaya umay kayo dito ko na kumangan na dayuman. Di man kita kayo di maban yung pagkasaraan. Awang ka di apulusin dita, nagitay nga na ila ko nga na isalda di papa nga bodega. Kaya yung asawad. No adaman kas pagarigan, pag naidanda kami nagmamay di bodega, iti kamarin. Kaya nakarot ko ma. Manong, layo-layo bagbagang itulok tayo latang namatayin ni mama. Nga umpulos ti remedyo tayo. Kit oregan ano kan no talagang awan. At ang mabalin tayo. Italagto kinapo Diyos itang milagro. Nga ore na saan nga maopera kit agimbag. Matidugpet ibiyag na. Nagsasawa kayo lawan utang nyo kanang baganakim kini mama. Gumaminsan baso lamat ngamin. Hindi awanin ni papa. Kaslaw matin ti serserbi ti biyag na. Di pa lumusa mo. Tama ba nandanunan ni papa? Hindi ka saritak ni mama manong nemi ti kadano ti ospital. Mama, indon ka nung matayak. Kahit yung kadit ni matay. Akin na suwa talaga ti kasat ko lang itiso. No di kakabsat ko kat kasla itulok dalatan mama siyak saan. Ay nakarot taribindem. Ano nga ti marikrik na yo? Kumapkapsuta ka kumapkapsat. Kasla awan ti dalanan di kiti tumtumarik. Isungarot nga ka sa pulan ti operasyon. Dan nagbalik iti operasyon ang paot pa ti biyagyo. Mama, no ikan na kay palang na apo Diyos din ang paot ka pa ng biyag. Anong ti aramidan niyo? Di yung ka di amon ang nugutin.
nga nagbaling kay mat idi nga ulpit, idi padayo nga tao. Di ka di aramay din ita, tagpakawan ka na Apo Diyos. Nagpagpakawanak pa na. Rugrugyak nga rod, rinugyak ko, nabayagan ka ko na, Diyos ko. No, asidegan ti panangaliyo kanya, no, yaman di kita nagbasbasulak, kay di kalabas, pakawalan na kuma. Kunak mat ka. Nanog pagpakawan kayo. Kadanugutin nyo. Nga talaga nga, ada naglablabsan nyo. Iti napalabas. Awang ka ti pamilya nga malakip yun. Dahil ta ka marin, bongbong man ti malakip mo. Kasi lasangan na pas ti pa nagpakawan nyo. Nukas pagari ka, nukas naman ti bagbagayo. Talagang malaglakip kumit nga talaga, Daddy. Nakaslawan ng yaman na nga pinapanaw ko ida nga matmatayan ti ina ni Bongbong. Ay, di mabaling ko kat dalpasan. Ano mapasublik lang kumaday ti panawahin. Kahit yung pinagbiyak na, kahit ko pa yan na. Kahit ko pa yung agasawa kamit. Nga daaki di nayo, kat mawawir ko, tagbalin nga po ko. Keng ka. Awang ba't mapilim ka na gitiagar-arim keng ka? Ano yung mabaling ko? Sige, mama. Agbiyak kay pay. Diyak itulog na. Mapukaw ti balay tayo. Iremedyo ti amin. Kasaritak ti doktor. Kinasaritak mata na. Kasaritak man nga ulit. Ulit-ulit nga ipagpakasik ang kuwana. Ni Dr. Guzman, manon name iti family, doktor mi pala iti, king kakarigitoy. Nadandani pa kita agritiron man. Doktor. Oh, ada ka rin may remedyo yo? Mabaling ka din nga, kasaritak na giti pada yung nga doktor. E narikat mo sa agpagpakasya ka na kuwana. Nga mabalin ka. Ahmad nga ron nga libre. Teko na karon nga, no, i-depositum na tabayad di house and lot yo, mabalin. Mabalin nga di doktor nga kasalitak, ng sinumanti, alain nyo kung mga espesyalista. Ito kasta nga sakit ni mama. O sige, kapatag kaligagom ka. Kontakin kita matlaing ni Dr. Romero. Naka-schedule man nung name di pa nakisalitak. Ti doktor nga kang runaan nga mangisayang kat operasyon. Pwede makita man nung name ni Dr. Romero nga imbaga ni Dr. Guzman. Tsaka mo manong. Kasi nakikita ko na ito nga doktor. Nakakit-kita kang kuwana. Doktor, agpagpakasya kumakala kayo. Gada kayo timbaga ni Dr. Guzman nga kang runaan nga mangisayang at operasyon. Ispalin niyo kuman ni mama. Amok doktor nga, ti talaga palisikat. Noong pagbayad ti pasyente. Awan ti masiyangkat ng operasyon mo, anyaman na panangasikaso. Diyalangan family house may tinabat-bati kada kami. Gabata, insugal nga yung babae. That Diyos alwad ng amami ti amin. Nga dapat tipuon kan ka po na naapiakas na tinagbalina ni mama. Mabaling ka di nga makita mismo ti pasyente. Kwen doktor. Ito sila nga yan. Manong name nag-aambay kami nga talo, Dr. Guzman, Dr. Romero kan siya. Nagbatan min Dr. Romero. Kabay na magbag na kami ang turong tinakaikwartuhan ni mama numanin tangadag so naman.
nataya nga doktor. Naman nung nami kita, titakyag na Dr. Romero. Ano ti first name na? Kaya makastarag kami ni Tiko Seled nga yan ni Mama, nami matmaturog ni Mama. Kinitak ni Dr. Romero matmatan na ni Mama. Pwede na kariing na Mama nagmulagat. Ni Dr. Romero manong nami tinakipukusan ti matang ni Mama. Sanak matlapi nagsubla kinita kada sabat ni Dr. Guzman. Sana insubli manong nami ti matang na ni Dr. Romero. Kumusta kayo, nanay? Doktor. Sakti kinumbidan ka na yaman ni Dr. Guzman. Akang runang nga may sayang at operasyon. Tap na mispal kayo pa eh. Kaya tiyo pala nabiyag. Una, doktor. Doktor. Nakikita ka din. Manong nami ni Dr. Guzman ti sumungbat. Italaing umay dito ni Dr. Romero. Malaksid nakikita yun ti. Napalpalabas nga daw. Labit pa iso na. Doon sa lang nga taon, doktor nga. Agagagas kayo? Ori na Ori sa anak pa yung nanay nga doktor, agagagas ako. Siya akong tinagtimak manong naimikit ko na. Magmaganati kanito, doktor. Mabaring ka din nga. May schedule hindi pa naka-operar ni Mama. Okay. Kasanong arti. Tibayad. Onti mga arami. Kuwartami nga pulusan, doktor. Amo dito ni Dr. Guzman. Ako na nang orin nung kata, numaila ko da dyan, house and lot me. Di family house me, nisulay nga tinapatbati nga. Nga, sani ko kami? Saan to pala umanay? Tapay. Dedidak kala balayo edi. Iso pala ita. Uwan. Balay, iti ada puot kong dahil ti balay min. Dapat kada kayo ada dyan ang balay. Di o kaya't na mapukaw. Agsipod ta, awanan ti paglinungan nyo, pag naidan nyo, na mapukaw yung ti balay. Di ba? Napatigtan niyaman nga, paglinungan, o rekamarin lang. Okay. Dr. Guzman. Yes, doktor. May sagana ti amin. Hindi ka pinang kapanawan. Padasag lang eksamin na ng sulo ti pasyente. Kat tapno matanchat mo kasano ti panakasiguro ti amin. Nana, doktor, dati-dati ka din kasarita na kayo at naisam kayo? Italag, doktor. Tapay. Tsaka mo. Kaya maragsakan kayo. Na makakita tinabayagin nga saan yung nakita. Na nakikita ka kadiidin, doktor. Anat man nagbalagip ito na palabas. No, dagitikas ka na kayo nga pasyente nga kasla alanganin hindi pa nakalasat na. Rumbing launay nga pakpakawan kayo sa nga di. Nga kas pagaligan ta, alain na kayo ni Apo Diyos. Sabi ko mata mapakawan ni Apo Diyos tigil pas basol yun. Kasi tinararamit ko, doktor. Pag mabahuyak noon niya, haman dagiti. Nagbasbasulak, ka nagbaling ko, kinaulpit, tinapalabas. Maragsakan na kamakang ka na kita. Dr. Guzman. Yes, doktor. Isa yung kansyon ni Amin. Mabali na kami na panawan. Agbatin dito ni Jingjing. Tinalyaw ko. Doktor, amo nga Jingjing tinakan ko? Imbaga ni Dr. Guzman?
Yung nakapanawan ni Dr. Guzman. Ching, Nana, siya ka di malasin? Siyak ni bongbong-sot. Kung nagtupay kami ng parik na kanya, doktor. Siyak ni bongbong. Bongbong. Isi ka on, iti kang runaan nga. Pag malaglagip ko nga, pagsaan din na ka pa nagbabawi ka pa nagpakawan. Ngayon karkararag ko, doktor nga, makita kan to pa, graman ti pamilya. Tapno, makapagpakawan, kakada kayo. Agbaso nga doon, nagit na ramidak nga bindot. Kung mali ka ulpit ko, ti padag ka tao. Nagit empleyado ka na dumapay. Ngayon, kayo una ti kang runano, nga, dak maripatan ka pati, panaglablabas ko, hindi ka na kayo. Lipatan nyo ti amin, nana. Jing. Tinaskin ka. Tiyak na ma. Awan ti pagdanagan nyo, nana. Pagdararagtakin na po, Diyos. Sakti kang runahan nga may isang katiperasyon. Nalaing nga ka, doktor. Isod ka muna nga, awan ti pagdanagan nyo. Keep calm. Nanuro na king kajingjing. Kan ti pamilyam. Di ka absat mo, kan ti pamilyada. Mga asin na po, Diyos. O matindog pa ti biyag yun, nana. Manong na may gastos sa anak pelang idi nga mamati. Sayang ka ti operasyon. Kalawan ti sa baling inaramid may idi nga kakapsat no dinangit na tawat iti panagbaligay ti operasyon. Nga matindog pa iti biyag ni mama. Ngayon pala ni Apo Diyos ti kundawin. Amang sulnit nun yaman ti nagkurangan na ti biyag. Nagkurangan na iti pati na tao. Nga mga ramin kada kining imbag, kinaimbag, tapno ni kasta. Kat masulnitan na, dagiti panawin. Ang panag-aramin na ti ulpi. Baligit operasyon, manong namin. Ngawan ti sa bali, nga kinidaw, manong namin, ni Bongbong. Doktor, agyaman kami. Awan sa baling ang pagyamanan tayo ng sangin na po, Diyos. Doktor, nagtutula kami nga kakabsat nga noan yaman ti adda kada kabita. Urnungan mi nga. Pagtitipunan mi nga. Itad kang kada kayo. Kas ang panagsupapakitim. Nun sayang ka itong operasyon. Awan iti pagdanagan pa Jingjing. Siya kung di makamu ka na kita kakatuwa ka, doktor. Ha? Libre. Libre ka. Ilibre sa servisyo para kinanang mo. Kahit nung singer rin adwak, siyempre. Siya pa yung nasagot ka na ko, anak. Kahit ang sawan, awan din na ng bayadan niyo. Tilaing hospital bill na. Tilaing. Doktor, ikamanagkan ka. Bongbong ko na. Habi nga dinak na lasing nga dagos. Dr. Romero, adama mo kang agpilyo Dr. Romero. Yung first name ko. Hamad nga bongbong. Gabota junior ngay. Agparparig na hinang kanyak. Makitak takotis mo. Tapay kaslasaan nga. Maludlod-lodan. Gabota doon tekab ko. Lududak man, kasta talagang takotis ko. Agaman kami kang kadoktor niya. Apo Diyos, turo mga pag-imanan tayo. Kinamaman nga makaruwarto ni mamang mo. Siyempre, nagsublintod normal. Basta lagi di saan nga kontrahen. Rami din na may palit. Saan to na sumakin na sakit. Kumatid tubay ti bihag ni mamang mo. Doktor,
kas panagyaman kinahapon Diyos. Anton tumaangay nga misa, kas panagyaman, Thanksgiving Mass, kanadan to sang kabasit nga, pag sasangwan tayo sa Jebalay, iti family house mi, imay kamat iding, di ba? Kumusta matanti ka marin? Awanan ti ka marin, tanagbalid ang konkreto ng bodega. Saan mi nga kukwa? Saan pa yun nga bodega? Tayo di na ilako na isalda ni Papa, di Papa? Saan nga bodega? Tinang usaranda rin. Akarang ribuwada ka, nang iparakdardang ka, nagiti kayat na nga pasto. Doktor, abay, kahit mo salut-sudan, kumusta pamilya, akong asawa. Kasi ka. Ito, tagar-arim kanyak, doktor. Gimana niya? Mamati pa karig nakita ti ayat. Sino nga minti nakarinam ti ayat? Doktor, nanyat ada ti panunot mo. Kasta ka di matanda ti panunot ko. Sugod matlaing ganibongbong manong nemi. Inipimanaw da, apinapanaw. Tapos launan yaman na pinapanaw ni Mama. Isuda manong nemi. Awag ka natin sa bahay nagkamangan da no saan nga ti Pangulot, aking kuko ti agency. Nga pagka sikyuan o no agency nga pagtrabahuan ni tatang na. Sa dada ka nung nagyan manong nemi. Libre pa nagyan. Kaya ka po ka no, tikita, madlaw ta aking kuko ti agency abag trabahuan ni tatang na nga pasnek ti panagbasa ni Bongbong. Idagbasan ti high school. Kaya karina ka naman na imi. Nga iso, iti mang pabasa kang kuwana. Pinagasan na kano ti inana yung kumpay di ospital ngam duwa kanulay nga bulan sa Pimusa. Mano nemi. Nagraduar ni Bongbong iti high school ket nagbasa ti college. Adaman iti kanon ti college si ading na ngam nakitaray ta babae ti ading na. Nakiasawa kanong matlangi di ni tatang na manong nemi ket simida na di pamilya. At ang asawa ni tatang na sa Bali, adamatin pamilya, tikabsat na, tanakita rin nga roden. Kidarig na nagmaymay sa ni Bongbong nga nagbati ti puder, iti aking kuko ti agency. Kaya dito yung tultuloy na ti pasnek ti panagbasa na. Aging ka, anang unod na tarapap na ngagbaling nga doktor. Why? Specialist nga doktor. Gabutan na ling suna. Natungot ka no, manong nemi, dagiti nagbaling, kinarelasyon na nga babae. Ngayon saan ka nuot ka nagseryoso iso na. Di namat ka din ninamnama manong nemi, ang sabat manintidalan mi. Ngayon kas kanya, kas inimbagak. Nga kaslad na ururayet, akaslad na sapsapulan. Akasmat kang kuana. Aging ka, anauray nan, nasapulan nan, akasmat kanya, nagsabat ti dalan mi, tikas diga sitwasyon. Iti kinaimbag ni Bongbong Manong. Ti bakit, nga kaslawan na nyaman na idi nga karkaro pa nga ayop anang papanaw kadakwada idi. Libre, nga inoperaran na. Nga ni Bongbong tinaramat ti Diyos, tapno maispalpay ni Mama. Dito nga siguro tinaikari manong nemi ang siguro na sigurado, tapno ni kasta kadatagundawi ni Mama. Amang ipakita met, iti panagbalbalo nan, ang nga dagundaway namat nga garamit iti kinaimbag, akas subad iti kinaulpit na. Saan nga nakauray da Alex kini Arnel, nangaro na lang aro din, iti mga mamandang adan relasyon mi kini Bongbong. Kahit kastawan iti ragsak ni Mama, manong nemi, iti pa kamumi, nga adan relasyon mi, ken natulagan ti kasarmi. Kahit masawan doktor,
Ni bongbong-sot, agbalimad lang manugang ko. Wen mama. Mama, dati bagbagayong nga, no adaman mariknak kini bongbong, saan ko lang nga ituloy. Ngayon, kita nyo kadlang ti destiny ko nada. Nagkaubingan kami no mapaydi. Nagrituar kami ti elementary at saan kami nga nagkitkitan. Ngayon, na ito ding, tap na di kastakit, agsabat ba rin ti dalan mi. Tap na iso tagbaling nga ama, di kiti apo ko yun, mama. Nga rumbeng nga iwanan nyo. Nga pangibuntunan nyo ti panawan yung intad ni Apo Diyos at nagserbi pa lang na siya at itipada nyo tao. Intong lo ti asawak man nemi ti kinadoktor na. Nga adwan naman nung nemi no kasta nga awan unay mabalin ti pasyente. No saan nang intad nga libre may binsan ket 50%. Wen. Tap na kasta kita maispalaan kan kabailan dagiti pasyente nga ibaklay tanyaman na nga gastusan tanyaman na anarisko nga operasyon. Tuloy ko met manong nemi, iti nagtrabaho iti bangko. Kahit ni mama, iti na salunat, naragsak, nga mga iwan, no kasta nga awan kami kadigitalo nga anak mi. Tultulungan mi met manong nemi, tikapsat na. Gabata, nagitaray nga din ang oras iti tikapsat na. Ala akit kagangil lang ti pamilyada. Tultulungan mi, manong nemi da, no niyaman di kasapulan da. Kastamat ang kinitatang na. Nga damat dua akakabsat na bongbong. Kang kuwana. Iti may kadua nga ina, kaya dua akakabsat da. Yaning manong nemi sa amin nga baybayaan. Dagiti kas iri kada bongbong. Ngawan ti pagyanan da, marigrigat da. Kuna ni bongbong aron. No saan nga ta nga pinapanaw ni mamangko ida. Saan ka umamat nga nakita, ti aking kuka ti agency, di nga pagtrabahuan ni papang ni tatang na, ti pasnek, kan kaadda ti sirib kan talento ni bongbong. Di kahit mga saman manong nimi, nabigbigan matlahay ni bongbong nga dautang na nga ni bag-anakim kini mama. Tano saan na idi nga binugtakas laayop, di mat kumanagsabat ti dalan da bongbong, ken ti tao, anang paadal kang kuwan. Dito nga ron, ti pagkasalita, manong nemi, agyaman naklaunay, ti anos mo, anang urnos, kalpasan nga nakinsan kang ka, ti detalyana. Agyaman naklaunay, ti laing mo nga nang ibasa. Kahit sabi ko manong nemi, tadamat ni batik nga adal, liwliwakin pagsarmingan, di biyag, kadagadipadag, hindi bungig. More power to your program, manong, and God bless. Tuhoy nga agyaman nga pagayam mo, ching ching. Thank you kang Kajingjing. Thank ka pa nagsurat, panangiyat buray, kada ti pakasalita, may panggap kini bongbong. Nga nagbaling nga bongbong sot, kuna yung nagsayaat nga doktor. Thank you, maraming salamat po kada kayaming sa kapalan.